si Ranito, ginaingon, ang asawa mo ay suga sa panimay. Pero kung magbisyo na kini, way ayo. Run out permi. Morning na itabo sa akong kinabuhi nga, di na ko mahimong mahikalimtan. Ma. Ma. Oh, unsa man? Ma, kinilang una nga akong ihatag nimo ha. Ay, Nagsugod na magugmigtigom gud ma. Kay pohon, magpakasal namin ni Maui. Nagsabot na day mong magpakasal na mo. Dugay na ma. Nak, may ipahimangno lang ko nimo, ha? O, unsa man na ma? Samtang wa pa mo makasal si Maui ba, maayo tingali nga mangita na lang kaglaing babae, uy. Ha? Nga naman, wa di kay gusto ni Maui ma. O, di man ko makabuot kung kinsay imong pangasawon. Ang ako lang ba, samtang dili ka pa magkwintas og bukog taon dong, ay nalang taon ni Maui nak, uy. Oh, ma, Maluoy ko ni Mora nito. Buutan ka. Dili ka deserve nga masakitan. Okay, sige. Pangitag laing babae. Dugay raman ko nakabantay sa imong inahan ba nga. Wa siya gusto nako. Way makapugong na ko Maui kung ikaw ang akong pakaslan. Iguram to ni tambag si mama nako ba? Wala gi siya gusto nako nga ako imong maasawa. Kasimple anang sabton ah. Nya na ta maghisgot ana be. Magtigom sa kuha. Next month, mularga ko sa Manila aron mag-process akong papilis. Musa kay nasad kag barko. Pohon, aron makatigom ko. Unsa? Bago pa ganito nakalarga sa nito? Unya, ugma maabot na? Okay, worry. Mo nga laylo lang sa taha. Di ko masugot, Maui. Di pa man mo minyo ba? Isa na lagi. Laylo lang sa guta, Curie. Maayong pag-abot, nak. Gimingaw lagi ka na ako, mada. Kay hugot kayong pagkakos na ako. Naluoy lang ko ni Mora nito. Oh, ma, Samtang misakay kag barko sa laing nasod, ang imong uyab gipuli-pulihan lang sa dinhis ato. oh, unsay buot mong ipasabot ma? Si Maui, nakarelasyon og si Curie. Og may relasyon usab sila si Jordan nga usa ka minyo. Oh, unsa? Kuya Ranito, di ti ka pugso nga pakaslan ko nimo. Kay sa ako nang giingon, way gusto na ko ang imong inahan. Mong iyag yung buhaton ang tanan nga dauton ko niya diha nimo. Inauton ta Maui nga nagsulti kas tinuod. Ano di ay? Nagsulti bitaw ko sa tinuod. Basta na, sige na. Namuha na ba siya? Di man gud maglagot ko ng pasanginlan ko sa wa na ko buhata. Hapit na gyud mahuman ang bahay nga imong gipatukod dong Ranito. Katas ng barko na ma. O dili ko ikaw biyaan mga dili makapuyo og yun ini kadako nga bay. Kay asa ka man di ay ha? Magminyo na ko ma. Unsay? Kuan, makikatubang na ko sa mga ginikanan ni Maui ma na magpakasal eh. Wa ka lang mananghid nako Ranito. Ma, dugay naman kang nahibaw nga magpakasal ko ni Maui, di ba? O lagi. Pero wa di ka motuo nako nga may lain siyang gikarelasyon gawas nimo. Duha sila kabuok dong. Ug hangtod karon nagsige pa na sila. Ganong wa man ko nimo paminawa, anak. Salamat! Salamat! Thank you! Na siya. Ganun ni amang ka, Curie. Nakalitan ko sa balita. Nakasalan dahil mo ni Renito. Oh. Dali na, Dribe. Huh? Oh, Curie. Curie. Naito kong bisita. Ayaw, Curie. Ano ko na roon? Kamusta ka man? Kamusta man, ha? Curie. Curie. Maui, Oh. Nakita tas inahan nila nito. bangga kag naong. Tatlaw ron sa inyong kasal sa akong anak. Apan nakiglambiyong ka sa imong laki. Kaluy iintaw ng akong anak. Maui! Di sa ta maglalis anak kay naapay kang bisita. Maawaw ka? Hinaya ra ko ng imong tingog. Meron ka dito sa kusina, Maui. Love, nga na di ay. Ginuno na ka na ako. Hmm? Paan ka pauntang babayana ka? Ma, isog bang kag tinanawan sa akong asawa? Ma! Ma! Oh, giunsa mo to nimo akong inahan? Love, ako'y gibuhat niya, oy. Ay, dali na. Ate Manuna tong ato mga bisita ranito. Dali na. Ah, grabe ha. Dugay mang nakamata. Ganina ra ka? Bay aye. Ay, ganina ra taon. Gahapon ko nakanaog sa barko, pero wa gyud ko kaabot niyong wedding party. O ba? Oh, niya na migig ka. Mag-celebrate tag ato kay. Ha, sige. Love? Oh, may bisita ka di ay? Julio! Ay, aw ana bay aye. Ako na asawa. Joke na lang ako, Beranito eh. Mao din ni ang asawa ni Beranito. Siya di ay ang giingon sa akong igsuon. Nagkabit sa iyang paanang nga si Jutan. Tuwara ang taxi nga atong gisundan bay. Nisudan ang motel. Sundito bay ha. Ako rin bahala nimo. Nasakpan na gid ka, Maui. Ako na mismo ang patay niyong duha sa imong kabit. Abli ang pultahan, ha? Bana ko sa babae nga naa diha sa sud sa kwarto. Kung di kayo ninyo marablihan, iapil tagaw kiha. Ay, oo, sir, akong ablihan. Pagdali! Oh. Ha! Na, ala? Oh, hala no? Ranito? Karon Maui, Ah, ah, ako na ginakasakop sa imong kabigaon. ah, ha? Baga kag naw. Patiyong tamong duha. Oh, ayaw ko pati Ranito! Ayaw, ayaw, ayaw! Ayaw pagdagan, Maui! Maui! Dagan siya bayo nga nagtapil lang sa habol! Maui! Maui! Oh! Uy! La! Natagal siya sa hagdanan ni motel! La! Oh! Nagkadugo niya mo! Maui! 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 Kinuko! Maui! Ako nito. Daghang dugo ang miyaga sa imo. Nadula ko sa ospital. Ayaw mong tanaw! Pagtawag mong taxi, pagdali mo! Maui! Ayaw piyo nga imong mga mata, Maui! Maui! Naluwas si Maui ug buhi pa siya apan nainutil siya kay napantok man niyang ulo sa simento sa hagdanan sa motel. Tulala siya ug igo ra siyang mutan-aw ug di na makalihok og makasulti. Mga kita mga kasama ang kaagi ni Ranito, dinhining Tulmanon. What's the style? Na inotel style. Kini mong sugilaron gisuwat ni Cecil Daniel Cabrera. Dalit sa RMN Drama.